Praise God. Good morning. Matod pa sa Hebrews chapter 11 verse 1, to have faith is to be sure of the things we hope for, to be certain of the things we cannot see. Praise God. So nag-iyon niya mga igsuon nga karon ang pagtuo mao ang pagsalig no sa mga butang nga dili nato makita ug sa pagkaanaa sa mga butang. Praise God nga anaa na ini. Praise God. Inguna na ang pagtuo mga igsuon nga kung ikaw dunay pagtuo, tinuod nga pagtuo o pagsalig diya sa Ginoo, praise God, imong tuuhan nga wala imposible diya sa Ginoo. Mahimo niya ang tanang mga butang. Praise God. Siya ang Dios kaniadto karon ug sa walay katapusan. Mahimo niya ang tanang mga butang mga igsuon, daghang mga milagro nga mahitabo ug nahitabo sa kinabuhi sa tao. Praise God. Kung tinuod nga imuhang tuuhan ug imuhang saligan ang Ginoo mga igsuon nga wala imposible diya sa Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Pero kung ikaw anaas pagduha-duha, walay milagro, walay katingalahan, walay kahibulungan nga mga butang nga mahitabo sa imong kinabuhi kung ikaw walay pagtuo o pagsalig diya sa Ginoo. So thank you so much. God bless, and to God be all the glory. Amen. Praise God.